The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, giginahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. If you are a believer, use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique, if necessary. 1 John 1:9, sa atong nahibawan, says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka, iawhag ka sa paggamit niya ng imong free will to make the most important decision in life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagdala ka namo sa makausapan ni napita aron kami makapadayon sa among tuon sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa mayong panglawas nga mong ihatag kanamo ning adlaw. Kini pinagi lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, kortesiya ug sa imong grasya. Salamat o Diyos, ubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong mga huna-huna, imong mga tuyo, imong plano sa among kinabuhi. Lamdagi kami pinagi sa pagahom sa Espiritu Santo kanamo ug salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami o Dios nining among pagpakigambitay sa imong mga pulong. King tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Padayon ta sa atong duputan sa atong pagtuon, bahin kini sa pagtuo nga nagdala o kapahulayan, the faith rest life, o kini ubos kini sa uluhan yun nga sa in English, Christian atheist. Kristohanon pagkalma. Okay? Now, adto ta sa pagpadayon ini. Diha sa 1 Pedro 5:7 nagaingon kining pulong sa Dios. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Diha sa Salmo 37:4-5. Pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo ug atagan ka niya sa imong gipangandoy. Itugyan sa Ginoo ang imong pagkinabuhi, salig kaniya ug mutabang siya kanimo. Now, ang Hebrewanon nga pulong sa pangitaa diha sa Salmo 37:4 ngadto sa 5 katong gibasa ato di padugay, kini nagkahulugan og pagka-okupado, to be occupied. Now, diba kung may gugmata sa usa ka binuhat sa hilabihan, we madly in love, magunaw na giug ka kaniyas kanunay, di ba? You will be always thinking of
her or him. Ikaw gimanduan nga magpakaukupado ka sa Ginoo sa susamang paagi. Musangpot og mga panalangin ang hugop nga pagpunting sa mga nauna diha kang Kristo Jesus. Ang pulong salig, trust, niining maong teksto, literal nga nagkahulugan og padayon sa pagsalig. Apan, unsaon manimos pagpadayon sa pagsalig kaniya kung ana ay pagpiit kanimo. Isulti nga ito samahan nga anaa ka sa pagka makaluluoy kahintang, alaot o anaa ka sa pagkalisod, pagayo. Naibaw ako sa Principios 1 Pedro 5:7. Busa, aniya kini Dios itugyan ko kini nga akong suliran nganha kanimo. Nagasalig ako kanimo. Imuha kining suliran o Dios. Dawata kini. Buhata ang angay mong mahimo. Imuha kining away. O kining away iya sa Ginoo. Nakakana sa 1 Samuel 17:47. Kining prinsipyuha nagagikan sa ba gyud ni David samtang nagatubang siya kang Gulayat. Inumdum ka? Yan tong higanti. Sa higayon nga magatubang ka ingon nga magtotoo kang Ginoong Jesucristo sa mga kapitos nga daw alang kanimo di na mabangbang kung muantos kag kabalaka, itugyan ngadto sa Dios ang tanan mong mga kadlok. Dili na imuha ang maong away, buot sa Dios nga panid-an mo siya sa iyang pag-away. Musuway ka tingali pagsulbad sa mong kaugalingong suliran o muingon kag nakanahon na kung kasulbaran Ginoo. Ambiragod tong amaong suliran. Kumusa, sulbahon mo kini pinagi sa mong tawhanon nga solusyon. Ug ang tanan, hagba. You see, it will fail. Gumikan niya na. Musamot na hinuon ka sa pagka makaluluoy. Ug mao nga imo na sa giniibalik sa pagtunol ngadto sa Dios. Amahan, karon ako na kahinomdom nga ang 1 Pedro 5:7 ra ang makatabang kanako bahin niini. Ako karong itugyan pagbalik nga na nimo ang tanan kong mga kabalaka, mga kakuyaw, ang tanan kong mga suliran ug mga kakulba. Ania amahan, dawata pag-usab kini silang tanan. O humanini, ayan bation mo ang kaluag sa unahuna. Musa, so tingalis pipila ka gutlo, in a few minutes, ana kay kalinaw diya sa sud nimo. Ang pansakalit, makauna-una sa kaglaing solusyon. Uy, tuod Diyos ko, ihatag ragod nagbalik ka na ako. Mao nga, magbwilta-bwilta kaghatag kuha niya na samtang magpabilin kang pakyas o pagkaway kalipay. Ang Diyos, bisan panining tanan nagmatinumanon sa pagkabada o pagatiman kanimo apan ang kapahulayan, the rest, pahuway ba sa pagtuo nga nagdag pahuway, dili mo mapanag-iya. You cannot experience it. Hangtod imong itugyan ngadto kaniya kanang imong mga suliran, ipiyal mo ang tanan kaniya ug ipadayon mo ang imong pagkinabuhi uban sa kasiguruhan ng imong kinabuhi kinuptan sa iyang gamhanang mga kamot. Kasabot ka? No karon, ana ay mga timaan sa pagtuo nga nagdag pahulay. Kay bisag kinsa nga makadawat sa kapahulayan nga gisaan sa Dios, mupahuway siya sa iyang mga buhat sama nga mipahuway ang Dios. Busa maninguha kita sa pag-angkon sa gisaan nga kapahulayan aron way usa kanato nga mapakyas sa mas nahitabo kanila tungod sa ilang masupilon pagkaway pagtuo.
Hebrehanon 4:10 ngadto sa 11. Well, unas tanan. Ang pagtuo nga nagadalag pahulay, usa kini kamatang sa pagtuo nga way puwas. Ingon man usa ka mapandinayunon nga matang. Ug sagad gitawag kining paglahutay o pagpailog. Roma 12:12. Kining maong matang sa pailog, wa kini magpasabot nga magmika ka na lang o wa ka na lay buhaton, dili na mo. Ang pailog nga gisgutan diya sa balang kasulatan, nagakahulugan kini og malahutayon o malungtaron nga matang sa pagtuo ngadto sa pulong sa Dios. Ang paggamit og usa ka hugot nga pagtuo bisag nagpadayon pagsamok ang pagpiit, ang paggunit sa mga saad sa Dios bisag nakaabot ka nagdaan nga way lutsanan on dead end. Ikaduha, ang mga buhat way labot ni maong pagtuo nga nagdagpahuway. Apan wa kini magpasabot nga imo na lang biyaan ang imong trabaho o magtinapuan ka na lang, dili. Ang tinuod, nagpasabot kini nga imong tugutan ang Dios nga maoy mubuhat sa pakig-away alang kanimo on your behalf. Muhunong ka na sa pagsuway, pagsulbad sa imong kaugalingong mga suliran gawas sa mga kahinguhaan gikan sa Dios. Ana kanay luag nga pangunahuna. Usa ka kalinaw diha sa imong hunahuna, taliwa sa tanan nga nagpanghitabo palibot kanimo. Sa diyang gihatag ang matag detalye labot sa kabuhatan kon creation. Ang magbubuhat mipahuway. He rested. Dili tungod kay gikapuyan siya, kundi tungod kay nahuman na ang iyang buhat. Genesis 2:2. Mo'y hinungdan nga isip paghandom siyang grasya nga pagsangkap. Ang Dios may padayag ug usa ka pahulay. Nasugdan gikan sa pagkatukod sa kalibutan. Hebrehanon 4:3. Gipadayon kining maong pahuway hangtod na sa walay katapusan. Gipahiluna ng daan sa Dios ang tanang mga suliran ug karon nagatanyag siya og kasulbaran sa matag kalisdanan. Iyang gipasaligan og pahulay kadtong muangkon sa iyang mga saad pinagis pagtuo. Siya nga nagasangkap nining nason mga saad, wa na'y pagkausab ingon man matuod. True. Busa siya sa kanunay matinumanon sa pagtuman sa iyang pulong. Lamentasyon 3:21-24. Gumikan kay siya makagagahom man sa tanan. Makahimo sa bisas pagtuman sa tanan nga iyang gisaan. Mga taga Roma 4:21. Hinoon, magkalahi ang mga paagi niini. Iya katingaling ipalingkawas, gikan sa imong suliran, o tingali hatagan kaniyang paagi nga ikaw makasugakod sa imong suliran, aron ka makalahutay niya. 1 Corinto 10:13. Ang ikatulong nga kinaiya ni ining paagis pagtuo nga nagdaang pahulay, maong pagampo. Prayer. Sa matay gayon nga mogamit ka og saad sama sa 1 Pedro 5:7 nga nagkanayon og itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nagatiman kaninyo. Ikaw nagagamit na sa maong pagtuo nga nagdagpahuway. O kanang maong saad maangkon pinagi sa pagampo. Diya si Hebrehanon 4:16. Busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios. Di na ang grasya. Dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Now, aniya pangutana, unsaon man sa paggamit ining pagtuo nga dagdag pahuway? Unsaon man?
Now, na ay tulo ka paagi nining pagtuo nga nagdagpahuway. Kining mga paagiha, paminaw, kining mga paagiha nagalangkob sa usa ka epektibong pagbansay nga kinahanglang pagasundon sa higayon nga giayo kag hasol o mga kakulian nga di ganagani makaunahon nagtino o tulid. Ang kahipugwat o kapitos sagad makapasaka sa imong pagbati nga mo batok sa sod sa imong kalag. Makaguba baya ka na sa imong pagtutok o concentration o kasamtangang makapanas sa doktrina nga imo nang nakatunan. Unya, ang inang-ang nga paggamit niini may nungdanon pagayo. Apan kining maong pagi, mas mapuslanon kung ang kahimtangan dili kayo mapiiton, Sanglit kining maong pagi sa hinanay o sa pagkalig-on, muda kanimo ngadto sa lawak tipiganan sa imong kalag, nga diin ana ang mga doktrina na tigom. Okay, ani ang unang lakang? The first step. Angkon or claim o usa ka saad aron mo kini ang mulig-on sa imong kalag. Pag hinumdum o usa ka saad dias pulong sa Dios, try to recall a promise from the Word of God. Palandunga ug unsay ipasabot sa mong saad. Amguhi nga pinasikan sa Dios nung panghuna-huna. Kanang imong sitwasyon dili usa ka sitwasyon nga wa nay paglaom, hopeless, dili. Ang Dios gihapon mo ay nagagunit niya na og sa kanunay anaa ka sa iyang gamhanan o may gugmaong mga kamot. Kining naason ka tinuuran, mupakalma sa imong mga kakulba ug mutabang kanimo sa pagpagamit kanimo sa doktrina nga imo nang nibawan o nakatunan. Okay, mo na una. Ikaduhang lakang, the second step, gamita ang saad, pinasikan sa gitawag og doctrinal rational. Ang gitawag og rational, usa ka na ilalom nga pangatarungan, pagmatarong o katinawan. Kaya bigod nimo, ang matag saad diha sa Biblia, every promise, gipaluyuhan ka na og pagtulunan o sumpay-sumpay nga mga doktrina. Ang paggamit og usa ka pagtulunan sa Biblia, usa ka na ka inantigo nga paagi nga mosangpot ngadto sa usa ka konklusyon nga biblikal. Ang saad nga imo gigamit didto sa unang lakang, in the first step, sa pagbansay sa pagtuo nga nagdagpahuway, mao ang kapsula nga kalangkuban sa daghang may kalabutang mga kamaturan. Hinumdumi kadtong kaubanan og sinumpay-sumpay nga mga doktrina. Kanang imong pagtuo nga nagdagpahuway, mas mosamot pagka-epektibo sa dihang mukapyot kini ngadto sa mas dako pang bato. Sa dihang kini musapid ngadto sa mas baga nga lubid. Sa dihang nagaangkon kini sa tibuok nga dinugtong-dugtong nga mga sukaranang doktrina sa Biblia. Now, tingali mugamit ka sa pagtulon ang gitawag sa English og logistical grace. Nga diin nagapakita kini sa pagkamatinumanon sa Dios sa iyang pagsangkap kanimo sa imong mga gikinahanglan. O tingali mo gamit ka sa pagtulunan bahin sa plano sa Dios nga diin nagapatin-aw kini kanimo sa imong dapit sa katuyuang dayon nga giandam sa Dios kanimo
ug ang imong pag-ila sa mga kasangkapan o kaayuhan nga imong nga iyang gihatag kanimo aron sa ingon imong matuman ug makab-ot ang imong espirituhanon nga dadangatan dinis kalibutan. O tingali mo gamit ka sa gitawag sa in English og essence of God rational. Kung pagtulunan bahin sa kinaiyan sa Dios nga kini nagagarantiya sa iyang mga saan. Adunay daghang mga doctrinal rational. Ang matag saan pinasikad kana sa usa o daghan pang mga rationals nga diin musangpot kini silang tanan ngadto sa malig-on og piho nga mga salamputan. Kaya mo kanay ikaduha nga lakang. Adto ta si ikatulo. Ikatulong lakang kabuta ang doctrinal nga mga konklusyon. Ang mga doctrinal nga rational musangpot kinig doctrinal nga mga konklusyon. Usas mga nabantog nga konklusyon na atong makita diha sa mga sa libro 10 Roma 8:31. Siya gisulti diha. Karon unsa may atong ikasulti may tungod niini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato? If God is with us, who can be against us? Now, sa imo ng pagpadayon, pagpahimos ni ining pagtuo nga nagdalag pahulay, ikaw mo dangat sa usa ka dapit. Di nagatuo ka na gyud ni ining konklusyon kaysa pagbalik-balik lang niya na nga sinag-o. Imo tingaling dawaton ka na kanunay, ingon nga tinuod. Apan ang pagtuo nga nagdalag pahulay, muda gayod nga buhi niya ng konklusyong doktrinal aron sa ingon niya na maangkon mo ang kaisog, ang pahulay o kayahay gumikan sa iyang pagkatinuod. Human nimo gamita kining tulo ka mga ang-ang sa pagtuo nga nagdalag pahulay, ligo na karon ang imong una-una. Nahibaw ka naghain ka mo barog. Karon makahimo ka na sa pagbalik, pagpunting sa imong pagtagad ngadto sa suliran nga imong giatubang. Ug imo na karong makita giunsa sa imong gamay nga suliran pag sibo niya sa dakong hulagway sa pagkamatinumanon sa Dios. Karon makapahulay ka na sa tinuray. Makapanghinudlay ka na. Makapanghimudlay. Sakto ba ng Visayan? Na you're going to rest. Makapahimudlay ka na. O sa pagsalig kaniya nga muhatag siya mga solusyon samtang magpadayon ka sa imong pagkinabuhi. Na ang pagtuo nga nagdalang pahulay, mulungtad lang tingali o mga katuan kagutling o musobra pa kana mag-agad sa daghang mga hinungdan. O tingali mubalik ka na usab sa pag-atubang sa imo nang giagiang kasinatian sugod sa sinugdanan sa dihang anay kakuyaw nga mubalik sa pagtuyhakaw sa kaulahian nining tanan. Kining pagtuo nga nagdalang pahulay mamahimong magapadayon nga paagis pagkinabuhi, sanglit ang pagtuo nga nagdalang pahuway, usaman ka paagi sa pagsulbad ug suliran nga mao'y buhi nga pagmatuod sa katinuuran sa pulong sa Dios diha sa kasinatian sa imong kinabuhi. Nakasabot ka ba niyan to? So, ang sunod na tong punto ang utong dadon diya kanina. Salig sa Dios. Saligi ang Dios. Nausa sa mga kinalisdan nga hagit sa kinabuhing Kristohanon,
maong pagsalig sa Dios sa pagpalingkawas sa atong kaugalingon sa way pagsalot sa unsa mang tawhanon nga mga solusyon. Apan wa kini magpasabot nga molingkod ka na lang o urong o imo na lang blangkoho na imong nauna o musuway kag papa sa unsa man ang tinuod. Ang hingpit nga pagsalig nagkahulugan nga imong gamiton ng imong panghuna-huna sa pagsalig sa Dios sa way hunong. Ang Exodo 14:13 nagaingon, pabilin sa inyong nahimutangan ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo. Well, ani ay sekreto. Iyang hatagan og kusog kadtong gipangkapoy, kadtong mga maluya. Ang balaang kasulatan nungka nga nagasulti nga ang Dios mutabang niyadtong nagatabang silang kaugalingon. Ang Dios mutabang niyadtong way mahimo silang kaugalingon. Mao na labing tinuod. Now, Isaias 40:29. Hatagan niya gahom ang huyang ug ang way umoy hatagan niya kusog. Tingali sa kanunay gisulayan mos pagsulbad ang kaugalingon mo mga suliran ug kanunay sa kang pakyas. Di ba? Nang hubag na siguro ang imong sa pagsinati kun niya ng mga butanga. Ang angay gud unta nimong buhaton maong pag-ila sa pagkawa gyud nimoy mahimo sa hingpit ug sa pagsugod mo unta sa pagsalig kaniya. Paghilom lamang kamo. Kaya Ginoo mo ay makig-away alang kaninyo. Exodo 14:14. Tuod, unsaon man gyud sa pagsalig sa Dios? Unsaon man ato pagsalig? Una, ilha dinhi nga ang pulong salig nagkaulugan usab og paglaom o pagtuo. Doon ay pipila ka mga pulong Hebrehanon bahin sa pagtuo. Ang una nini kanang pulong nga aman. Aman. Okay? Ang aman gihubad og mituo diya sa Genesis 15:6. Kini unas tanan gigamit bahin sa kaluwasan. Kini nagkahulugan og paggamit sa Dios ingon nga sanga o ingon nga katukuran ang pagsandig diha kaniya. Muna una, aman. Ikaduha nga pulong, batak. Now, B-A-T-A-C-H, batak. Kining batak, nihubad o pagsalig nga makita diha sa Salmo 37:3, 5 o Salmo 91:2. Sa sinugdanan gigamit kini bahin sa lawas sa usa ka maglalayog kanang wrestler nga mubundak sa kaaway nga maglalayog. O gikanang pulong nakahulugan kini og pagpunit sa imong mga kalisod o ilamba ka ng tanan ngadto sa Dios. Mao kini ang sinugdanang pulong alang sa pagtuo nga nagdalag pahulay. Ikatulo, ang pulong kasa. C-H-A-S-A-H. Kasa. Nga na makita diyan sa Salmo 57:1. Sa sinugdan, kini nagkahulugan og ang pag-ikyas isip usa ka kuniho o pagpangitag kasilungan dito sa gawang sa usa ka dakong bato. Sublion ko sa pagingon nga kining punga nagahisgot og pagtuo. Ang salmista migamit sa kaamgid nining pagtago sa gawang sa dakong bato nga si Jesucristo diin wa gyud bisag kinsa ang makatandog kanimo. Okay? O ni katulo. Adto ta si kaupat. Ay kaupat nga pulong yakal. Y-A-C-H-A-L. Yakal. O kini makita diha sa Job 13:15 og Lamentasyon 3:21-24 nagakahulugan kinig
pagsalig samtang gibati ang tumang kasakit. Bisan og anaa ka sa labihang pagka makaluluoy o nagago kas pagantos, wa kakawad niya ng pagsalig nga kalingkawas kara gikan sa mong kahimtang. Ug mao nga nakahulugan kina og pagsalig ubos sa pagpiit. Ano kaupat? Adto ta si kalima. Kava. Q-A-V-A-H. Kava. Now, kining kava, ang labing kusog nga pulong bahin sa pagtuo nga gihumad o paghulat o pagsalig nga makita ta diya sa Isaias 40:31. O kining punga sa sinugdanan pagyod gigamit alang sa paghimog pisi nga diin tuhog-tuhugon ang usa ka luyat ug dali rang mabugto nga tanod o lanot ngadto na sa pagkahimo nining usa ka lig-on pag-ayo nga pisi o lubid nga di na gyud mabugto. Busa tingali sama ka sa usa ka luyat o jutay lang nga tanod, apan sa diyang magpadayon kas pagsalig sa Dios bisan taliwa sa mga kalisdanan, bisan sa wa mo na paglaom sa mong kahimtang, mapulihan mo na kanang pagkaluyat mo ngadto sa kalig-on diha sa Dios. Isaias 40:31. Apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Ang resulta sa paglahutay sa paggamit sa paagi sa pagtuo nga nagdalag pahulay, bisan pa sa makabungog ng mga kalisdanan, maong pagbaylo sa tawhanong kusog ngadto sa Dios nung kusog. Sa layang pagkasulti, sa dihang moingon ka, Ginoo ko, wa ako'y mahimo niini. Motubag yun kanunay ang Ginoo sa pag-ingon og apan ako makahimo. Hatagan ta ka sa gahom sa pagsugakod sa mong suliran. Sangkapan ta ka sa matagi kinahanglan mong paagi aron ka makaatubang niya ng katalagman sa mong kinabuhi. Papulihi ka ng luyat mong tawhanong kusog ngadto sa gahom ug matuod nga lig-on kalig-on sa Dios. Ang resulta, mulupad ka. Mulupad ka nga may mga pako daw agila. Ayaw na pagmasulubon, ayaw na. Pasulpot ngadto sa ibabaw niya ng mga suliran mo. Dugang pag yun niya na, ikaw mo dagan o dili ka kapuyan. Himatik di dinhi. Ang pagpuli o kusog, wala o dili mahimo sa mga maglulumba sa dagan. Unsa maglulumba sa dagan? Siya mao ang nagatuo sa mga saad sa Dios sa kadiyot lang nga higayon, ilabi nagkalisod siya. Apan sa diyang mawa ang suliran, mawa o sa mga pagtuo. Sa laing pagkasulti, sa laing bahin, ang Diyos ng kusog, gidisenyo alang sa maglulumba sa dagan, kinsa mudagan o halayong distansya, o kinsa nagagamit sa gahom sa Diyos nga malawtayon. Timan nga ang gahom sa Diyos, dili mag-awp-awp, makanunayon o mapadinayonon kini siya. Ugwa siya pagsandig sa agos, ingon man kahunas sa tawhan ng gahom. Ang Diyos ng gahom diha sa imong kinabuhi, nasandig lamang sa pagsalig sa pulong sa Diyos, sa panahon sa kalisdanan, ingon man sa panahon sa kauswagan. Ana kabay pagkadaling makurat o pagkakulba sa kalit, o ka malahutayon kas pagsibog sa unahan paingon sa espirituanong pagkahamtong ginamit ang mga dili kasagarang kasangkapan sa Dios. Ang gahom sa Dios ng Espiritu Santo, nagahiusa sa pulong sa Dios sa atong pagtuman sa Kristohanong paagis pagkinabuhi. Roma 8:16, Hebrehanon 4:12.
No isip magtutudlo sa pulong. Ang Espiritu Santo, sakop siya sa Balang Trinidad. Kinsa mo ay magpadayag sa doktrina sa Biblia. Ang pagpuno sa Espiritu Santo ug ang pagtigom sa doktrina sa Biblia diha sa kalag mo ay nagahimong mapuslanon sa gahom sa Dios diha sa kinabuhi sa magtotoo. Ang paagi sa pagtuo nga nagdalang pahulay mo ay tukmang paagi sa paggamit niya ng lasoy nga gahom. Ug sa dihang ang magtutuo mo angko na ni ining way kinutuban nga gahom alang sa matag panginahanglan niya siyang kinabuhi, siya mahimo ng Kristohanon nga anaa sa kayahay. Ug mao nga siya mulakaw og dili maluya. Tinuod nga matang magtutuo mo bati usahay og pagkaluya, di ba? Abuton kitang tanan sa pagka-way kadasig. Kitang tanan musalibay sa tuwalya. Managingon sa English. Throw in the towel. Mantag karon og unya. Ug muurong mo surrender. Ang paglakaw nagahulagway sa magtutuo nga may pakigambitay sa Dios. Fellowship with God. Galatia 5:16, Efesos 5:18. Ang magtutuo nga dili bati og kaluya. Wa magpasabot nga siya hingpit. Wala. Hinunua. Nagpahimulos siya sa dugay-dugayng panahon sa pagpakigambitay sa Dios. Ang naasoy magtutuo, nasayod, ug nagaangkon, ug mga saad sa mapananglit sa Salmo 55:22. Nga nagaingon, itugyan kang Yahweh ang imong mga kabalaka, ug lig-unon kaniya. Dili gayud siya mutugot nga mabuntog ang mga matarong. Nay, okay. May bintaha gyud ang paghuwat. There is an advantage sa paghuwat. Ang Isaias 40 nagatudlo nga may bintaha ang paghuwat sa Ginoo. Ang pagsigi og salig kaniya. Siya ra gyud ang angay saligan sa kanunay uban sa pagkasiguro nga masulbad ang tanan mong mga suliran. Siya nga mo mihanay sa mga kasulbaran sa tanang mga gumunap sa kinabuhi, may gahom sa pagsulbad kanila. Gusto? Kaya lang sa Dios, why dili mahimo? Lucas 1:37. With God, nothing is impossible. Ang tao madani sa tingusbawan siyang siyensya, sa iyang bagong mga paagis teknolohiya, sa iyang pagsiksik bahin sa gawa sa kawanangan, apan unsa man ang kalampusas tao kuni tandi sa binuhatan ni Ginoong Kristo. Gipahimutang ni Kristo ang dili maihap nga kabituonan ug magilakong kawanangan. Salmo 8:3, Kolosas 1:16-17. Wa ka ba magtuo nga atimanon niya ang imong suliran? Gumikan siyang pagkasiya o sa unsay iyang mahimo. Kinahanglan kag kalinaw, gahom o kalig-on, bisag anaa kas labing makahahadlok ng mga kaintang. Kinahanglan anaa kakanunay niya ng pagtuo nga matinud-anon. Matagutlo nga pagsalig sa gahom sa Dios nga mo'y muatiman sa imong mga katalagman. Ang usa ka magtutuo nagasalig sa mga saan sa Dios bisag unsa pa may tabo. Bisan pangadtos gituan ni Job sa dihang miingon siya, nawad-an ako paglaom busa musugot ako bisag patyon sa Dios. Apan ipahayag ko gayud ang akong katarungan ngadto kaniya. Job 13:15. Mao kani paghuwat sa Dios. Mao kani gitawag og matagutlo nga pagpahulay. Moment by moment rest. Mao kani kahugpungan sa pagi sa pagtuo nga nagdalag pahulay. Tinuod nga sayon ra ang pagsalig sa mga saan sa Dios kung paborable ang mga kaimtangan. Apan kung ang imong sitwasyon murag mongisdom ug daway paglaom,
Di ba maura gyapon Ginoo ang kauban nimo diha sa kangitngit? Di ka ba makakita tadlas sa kadulom mo makita mo siya pinaagi sa iyang pulong diha sa doktrina sa Biblia nga natigom na diha sa imong kalap? Kung ang Dios, si Ginoong Jesucristo, mibuhat sa labihan kahalapad nga universo ug wa gyud kawadig bisag usa ka lugas nga atomo. Kung nasayod siya nga mahug ng usa ka goryon, wa ka ba magtuo nga masulbad niya ang imong gasolina? Ano na siya saan? O doktrina alang sa matag kalisdanan. Ingon man alang sa matag kalampusan. Si Jesucristo mao gihapon kagahapon, karon ug sa way katapusan. O sa walay katapusan, Hebrehanon 13:8. Di na gyud siya mausab. Magpadayon siya sa paghuwat kanimo kanus ang kamusalig kaniya aron iya kang panalanginan. Isaias 30:18. Usa naghuwat ang Ginoo nga ikapakita niyang iyang kaluoy nga na kaninyo ug ikalipay niya ang pagkaluoy kaninyo. Kay ang Ginoong Dios sa hustisya, bulahan ang musalig kaniya. Ang paghuwat sa Ginoo mo'y labing dako nga ekonomiya sa higayon. Sigiha ang pagsalig sa pulong sa Dios. Bisag unsay mahitabo, bisag unsa pay mga kalisdanan, bisag unsang makalilisa nga mga kahimtang. Hebrehanon 11:6 nagaingon, way makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kaya ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mo tuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Now, atong tukion karon mga saan alang kanimo magtotoo. For you, believer. Now, pamati kamo o katawhan sa Israel. Karong adlaw, muasdang kamo sa inyong mga kaaway. Ayaw kamo kabalaka o kahadlo kanila. Kaya ang nag-uban kaninyo mao ang Ginoo nga inyong Dios, ug siya mao'y makig-away alang kaninyo, ug maghatag kaninyo sa kadaugan. Deuteronomio 23, ngadto sa 4. Niya pag Deuteronomio 31:6. Pag malig-on kamo og pag maisugon, ayaw ninyo sila kadluki, kay ubanan kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Dili kamo niya pakyason o biyaan. Salmo 16:8. Ang Ginoo gisunod nako kanunay, ug wala ako'y gikadlukan, kay ania man siya sa akong duol. Salmo 27:14. Salig sa Ginoo, lig-una ang imong kaugalingon ug ayaw kabalaka, salig lamang sa Ginoo. Salmo 37:23-24. Tultulan sa Ginoo ang tao sa iyang paggalaktan, ug lig-uno niya siya nga nagpahimuot kaniya. Kung mapukan siya, makatindog siya dayon, kay bangunon man siya sa Ginoo. Salmo 56:3. O Dios nga labing gamhanan, kung abuton na ko kadlok, musalig ako kanimo. Proverbio 2:8. Bantayan niya ang mga makiangayon ug kadtong nagmatinumanon kaniya. Isaias 26:3. Hatagan mo o Ginoo og hingpit nga kalinaw kadtong kanunay nga naglaom kanimo ug misalig kanimo. Isaias 41:10. Ayaw kadlok, kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka, kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Lamentaciones 3:22-23.
Dili kayo mulubad ang gugma sa Ginoo ug walay kinutuban ng iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw pagkamatinumanon gayud niya. Niya pa yun. Ang Mateo 21:22 nagaingon, kung mutuo kamo, madawat ninyo ang bisan unsa nga mga inyong pangayoon pinaagis pagampo. 1 Corinto 10:13, ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kaya ang Dios mutuman gayod sa iyang saad, ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Efeso 3:20, daygon ta ang Dios kansang gahom aniya kanato ug mao'y makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon o huna-hunaon. Pilipos 4:13, kay kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Pilipos 4:19, ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan diha ni Kristo Jesus. Segundo Timoteo 1:7, kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan kundi naghatag kanato gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining imong gitudlo kanamo nga doktrina bahin sa among pagbarog diha sa imong kamatuoran. Nga diin among nakatunan tungod sa imong pagtudlo kanamo niining pagtulunan bahin sa matagutlo nga pagsalig diha kanimo. Ug kining maong pagtuo nga nagadala og kapahulayan. Salamat o Dios, lig-on na lamang kami o Dios. Dugangi nga among pagsalig o depende pag-agad lamang kanimo. Kay wala kami mahimo sa among kaugalingon. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Salamat o Diyos sa imong mga pulong, mga saad, sa paglaom, sa kaluwasan. Salamat sa imong pagkamatinumanon o Diyos. Ubani kami sa among pagpadayon sa among pagtubo diya sa imong pulong by growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ug pagtuon niing iyang huna-huna. 1 Corinthians 2:16. Ug sa pagtuo pagsalig sa imong gisulti diha sa Isaias 55:8-9. Ang imong huna-huna labaw pa sa among huna-huna. Ang imong mga paagi labaw pa sa among mga paagi. Salamat ning tanan. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. O dada kami pagbalik ugma o Dios dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Ing tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.